and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Pipilagabuan ni kitang nag-uban din sa kong panimay. Dinito na kagilahos. Umanti ka makaplagi dito ubos sa pangpang. Naglutang sa sapa. Ako rin si Dr. Harold Lee. May mo bang masayra ng imong pangan? Okay. Kung dili ka pa andam hangtod karon nga makigsulti, respetaran ko ka na. Just tell me when you're ready. Mary. Jane. Mary Jane? Abantaw ka lang kusugod karon sa pangan nga Jane. Jane it is. Hello, Jane. Welcome back to life. Gusto ko masayod sa tanan may tungod nimo. But slowly. I know, kawa ka pa'y salig ka na ko karon. Unsaon pagpakabuhi pag-usab, doktor? Ngano? Dili pa ba di ay na pagpakabuhi ang ikaduha nimong kinabuhi karon? Dili. Kay gibati kong samar usab ko sa kapatay na karon. Kung musalig ka kanako, you can tell me everything, Jane. Everything. And I will tell you mine. Dok, Harold. Just Harold. uwa ko masayot kun. Asa ko magsugod sa pag-asoy. Let's start by saying, magamit ko nimo. Ug magamit tasab ka. Kung sa may istorya sa imong kinabuhi, dako kay kong ikatabang nimo, Jane. But of course, you will have to pay me. Pero, Don't worry. Dili ko maningilog kwarta. Lahi ang pangayoon kong bayad gikan kanimo. maayo kay nagawas-gawasan na siya sa garden ko, ya. Kung nagpikas pa hinang siyang nawang tanawon, my God, gwapa kay siya, kuya. Samot pa nga puti kay siya. Yeah. Og hamis kayo. Dagan pag kinahanglang buhaton kaniya, Ellen. Sabason siya, kuya. Masayran mo raw niya ka na. Kuya, sultihin na lang good ko. Kuya ha, it's not fair. Kung may plano ka, hindi ko mo sultihan. Pero anytime ka namang ipatawag kung may kinahanglanon ka o mapatabang ka, who is justice? At my hands, Ellen. Ug hapit ko na kana makuha. Kuya Harold. Excuse me. Dulon ko na si Jane. Kung dili pa lang maing lucky si Cesar, Dad, labing siguro madelayed na sab ang inyong resort karon. Ngano? Well, ako na isulti ni ini, Dad, ha? Babe, ako na isulti. You know, may mga dili lang yun kalikayan ng mga circumstances. Pero Cesar here was able to make a way out sa maong delay. And you have to congratulate him, Dad. Good job, Cesar, kun mao. Sa sunod buwan, mahuman na ang maong resort, Dad. Amazing!
Grabe ka dali sa construction. O... May project na kong gidawat human ining maong resort, senyor. Oh, really? Usa ka mall. Wow! So, Mabisil na kong maayo ay ni. Human ining maong resort. you are always busy, babe. What's new? Og Ugon sa? layo gikan din yung himutangan sa site. Which means... It's okay, babe. May kaugalan ka naman sa kiyanan, di ba? So, dili na problema ang pagbiyahe. About that, babe. May nakita na kong kabalhina namo ni nanay dito sa syudad. Dool sa site nga among trabahoan. Unsa? Unsay puti may pasaport? Mobiya namin ni nanay gikan din Oh. Good. That's good. Dad! Abi ko wag musupa ka. Pero musuporta ka di siyang buhaton? Unsa man ni? Wala ba ko'y tingog ining baya? Madeline. No! Dili ko musugot! Pero iha, dili ba nga husto ra ang gibuhat ni Cesar? I think it's about time nga naa na siya kaugalingong Pinoyanan. Ug dili kay musuksok lang gihapon ining atong panimay. Dad! Why? What? Kung nagplano man ugaling yun kamos sa pagpakasal, mas gusto kong makabarog na kamos kaugalingon ninyong mga til. Dad! Nga na ba gusto ka mang malayo siya gikan dinhi? Dili na kinahanglan makabaton pa siya kaugalingon pa ni May, Daddy. Kay by the time nga mamatay na unya ka, kining tanan maako or usab dili ba? Unsa? Come on. Real talk, Daddy. Reality check lang ba? Mamatay man gyud ang tao, di ba? Og sama sa kamatayon ni Iyo Pulo, ang tanan ni ining kayutaan didto mapunta ni Mary. Ug sa pagkamatay ni Mary, ang tanan usab nahibilin kang Cesar nga naa na usab karon nimo. Ug kun mamatay na sa unya ka, ang tanan ari na unya nako. It's a cycle. Life is a cycle. I will get to have everything you have. Hinungdan man gani. Nga na ko maning kamot. Kay usa pa may kapuslanan nga maning kamot ko. Kung kining bahandi palang gani nimo tanan, maglisod ako sa paghurot, dili ba? Idong agpakaron nga sigurado kong mukita gyud ang dako nga resort nga gitukod nimo sa yuta nga kaning gipanag-iyan nila ni Mary. Di ba, Dad? Oh, excuse me, senyor. Cesar! Cesar, asa ka? Babe! What's funny, Dad? Ikaw ang katawanan. Shit! Tell me kung ngano, ha? Ngano! Ah! Ngano! Nalimot kang allergic ang imong hinigugma nga hisgutan ang kanhi niyang asawa. Apang gibalik-balik mo kini sa paghisgot. Now, isn't it funny? Shit! No! I hate you, Daddy! You hate the man nga mobili ni mo daghang katigayunan the moment nga patay na unya ko. Dad, I mean no offense meant ato, ha? But I am offended, Madeline. Shucks! Tiguang ka na yun, Daddy! Dili ka na makadawat o kamatuuran. Abi ba na ko proud ka nga naliwat ko nimo? La kaayo og dila sa kaprangka. Liwat ko nimo, Dad. Busa, don't be offended. Do. Here. Sa amin? Dili ka mangutana. Kung nga nung gitunulan ko ikaw ni Ana. Ano?
Gusto kong tutukan nimo ang imong hitsura. Please, do it now. Unsay imong nakita? Gawas sa imong panagway. Unsay imong nakita, Jane? Sadness, guilt, frustration, depression. Jane, Kung hinungdan kan nga nang namatay si Lolo Polo. Kung may patuo pa lang unta ko niya, buhay pa unta si Lolo unta karon. you want revenge? Kung gusto kang makabawas, gamit ako. Og andam ko sa pagtabang kanimo, Jane. Sa usa ka kondisyon. Unsay kondisyon? Nga ako ang kinatibukan kanimo. Unsa? Body and soul. Mutalikod ka. Budagan ka na usap. Asa? Asa ka paingon, Jane? Ako lang ang imong alas. Aron makabawas ka sa mga tao nga bidaog-daog ka nimo. Atagan ti kag igong higayon. Nga bakaw na una. Think about it, Jane. Vengeance. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!